Kapuso, this morning atong makauban ang lead vocalist sa all-female band gikan sa Davao City nga Duchess in Throne. Atong makauban si Joy Ibanez. Maayong butag Joy ug welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag. Okay ra kaayo. Maayong buntag sa tanan. Joy, unang-una kano sa ba nagsugod ang inyong banda o kinsa sabang imuhang mga kauban sa banda nga Duchess in Throne? Ako da ay ang vocalist sa banda nga Duchess in Throne. Nagsugod among banda way back March 27, 2012. Akong mga kauban attorney kay puro mi babae, tapos bali upat mi tanan sa banda. Naami drummer, gitarista o bassist, tapos ako nga vocalist. Ang among drummer kay si Jody, ang gitarista si Ann, bassist namo si Ira. Interesting gid kayo ang Duchess in Throne. Paunsa ba mo nabuo ug nganong naisip pa ninyo nga mahimong all-girl na band? Okay, kung i-recall na mo to attorney no, kay way back 2012, naamang ko'y close friend ang among drummer na si Jody. Unya niingon ba nga, uy, pagtukod mo ka ng all-female band, unya panganli ninyong Duchess in Throne. Side pod ato attorney nga naay nag-recommend nga Duchess in Throne, na apoy ang thought pod ato is babae na pod unta ang magkuan sa stage. Ang murag mo kuan ba mo reyna, mo dala sa stage. Babae na pod unta para malahi pod ba kay puro lalaki baya ang kasagaran sa banda sa una. Unsa na sab ang mga music na inyong na-produce so far, and based on your experience, aduna sa bumoy mga na-experience na negative comments siguro from other people because naging all-girl or all-female band kayo? Naami mga originals attorney nga naka-upload sa YouTube, naami bali duha ka original. Naami music video pod na sa YouTube. Ang title kay Pwede Bang Wala o Nalimot. Naagyud na siya attorney kay syempre kung labi na makitaan mi nga murag dili ka ni banda tan-awon niya ang mga puro mapagyud kay kanawa ganing murag walay mga buot. Ma-judge gyud mi nga unsa man ni sila nga banda oy kabalo ba ni sila, pero maano ra man pud namo, mabawi ra man pud namo sa among performance ana, pero di gid siya dili gid na mawala attorney nga naadjay mag-criticize sa inyo ha. Pero okay ra man, dili ra man pud kay namo ginatagad basta kami kay ganahan mi sa among ginabuhat, ganahan mi sa among music na ginahatag. So okay ra, dili lang pud namo ginamay, padayon lang gihapon. Sa tanan ng mga kabatanunan nga nananaw karon unsa inyohang mensahe alang kanila aron dili gyud sila maulo na ipagawas ang ilahang talento? Ang ako alang matambag no, kung unsa to ang ilahang sa tan-aw nila nga gusto nila, ilang buhaton. Salig lang yun sila silang kaugalingon niya. Kung kabalo sila nga ganahan sila ana, pag once ganahan ka ana nga butang, i-enjoy lang nimo. I-enjoy lang nimo siya kay mugawas lang yun na naturally. Kung unsa man ang nakay talent dira, imuhang i-practice, unya pag ma-practice na nimo, ma-share na nimo sa kadaghanan, imuha lang i-enjoy kay para murag natural lang pud sa imuha ba. Murag dili nimo ma-pressure imo sa kaugalingon. Ana. Thank you very much, Joy, for joining us this morning sa At Home with GMA Regional TV. Daghang salamat pod attorney, amping. Kini ang At Home with GMA Regional TV.